Alright. Ngaon ta? Ha? Ngaon. Ako saan na? Nga sir. Perman ka? Aita ni matay sudan eh. Oh. May sudan. May sudan ko migo yung manghatag ng buwang tinghangula ning amaw. Kung kanahan ka, bukog. Kaon ka. Pare? Bahay lang ta, bukog. Oh, nita siya sudan mga kabisdak. Bukog, hatag na ko. Ita. Ita ni paborito yo. Wa di sudan eh. Kanon lang, okay na. Inog tubig. Full aid ang bitok. Ang tinae. Alright. Yung kong magda kay may sudan. Puro kanon yawa yaw. Natagay 5 na biling. Ipangayo sa sing usa. Kay palit yung pan. Naka Alangan, pasagsaad man siya. Mata ko na siya 20 na ko, kung hatod ko siya gadat. Kung na natabo. Ang natabo karon 5 na lang mo yung karta. Patuga-tuga ang saan. ako ba may sudan eh. May pangyang likid, ako pagkaon kasi ya. Laban sa tahan, yung kapla. Kaya ikaw mo yung maka... Impis natin para palit yung tabako. Masig lumboy lang. Wala na.